Kabalo ka sinsay gahatag ani? Si Archie. Archie? Or basig ex nimo? Wapar ba ka ay bisag idaran na? Hadlok ko maani diri ba? Kay tuyo sa kuha. Ilang murang nahadlok ko ba? Unsa man ni? Nadlo ka sa puting apan? Sa akong feeling din naging ko mabuhi pero tungod sa grasya ni Lord. Uban sa akong mga anak nga naghatag gid kana akong kalipay. Laygin gud ang tinuuna nakaabot pa gid ko karon. Hey, sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may buntag. Amo ni si Ma'am Sinaida? Ay mani si Ma'am Sinaida. Nami deliver nga package ma'am. Para mangisimuhan ikan sa Japan. Nakay-anak na sa Japan? Imong pinaka-maboritong anak? So, ihato na mo. Madiri karon. Di mga may picture sa imo ha. Ma'am na mong protocol karon. Okay ra? Dito ma'am, gawa sa package ma'am. di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo. Hanggang sa ngayon ay narito. Surprise! Happy birthday! Belated na! So, dito ka ma'am. Happy birthday! Buntag o belated happy birthday. Kay Laila Daimi, ako rin si MM, and kani si Abby. We are from AM Eagles Flower Shop. So namin dili karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo ka sinsay gahatag ani? Kinsa man? Si Archie. Si Archie. Archie? Or basig ex nimo? Wapar ba ka ay bisag idaran na? So, na sila yung mensahe ma'am, pero usan ako basahon, kantahan sa kanang happy birthday. Ay, kanta. Okay na no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Oh, kanila. Yay! Happy birthday! So, din ko lang sa... Mensahe ma'am. So, anak sila. Happy 70th birthday sa amo ang kinakusgang inahan. Murag lisod kaayo nga moabot pa kaaning tuiga. Salamat Lord. Almost 60 years na ang imuhang sakit. Halos kada tuig ma-hospital. Pero grasya sa Ginoo, gilugwayan pa sa Ginoo ang imuhang edad. So, wish na mo sa imuha ma nga makabawi mi sa imuhang sakripisyo sa amoa. Once again, happy birthday from Don and Love. So, nasa'y message si Archie. Ana siya, one thing nga dili na mo makalimtan sa imuha ma, kanang imuhang pagka-prayerful. Wala pa ni kasabot ana sa una. Nganong always ka naga-pray ka na mo. Pero now, nakabalo na mi. Tungod kay mao jud na imuhang nature nga prayerful kaayo ka. O mahal pod minimo nga imuhang mga anak. That's why, like me anik, tungod po na sa imuhang pagkamainampuon. You are the sweetest mother para sa apua. Kay bisan gamay nga butang, dako na kayo na sa imuhang kalipay. Bisan pa man sa imuhang mga natagamtaman nga sakit, sa physical, apan ang imuhang pagkamalipayon, naalang gihapon nagpabilin. One thing we wish for you, na taasan pa jud ni Lord ang imuhang kinabuhi. Kay gusto pa namo nga makita nimo imuhang mga apo sa amoa.
O wish you more blessings, unending joy, o syempre, wish na mo nga malipay ka bisag gamay, sa gamay na mo nga effort. From Archie and Marimi. O sa mga apo nga si Inday, Juday, o mga apo, anak sila, wish na ko namo nga giyahan ka si Ginoo o sa tanan nimong plano o mga pagabuhaton, tagaan ka niya og taas na kinabuhi o maayong panglawas. So, you will always and forever be the only Mother Earth. You are the queen of our family and nothing will ever change that. Have an unforgettable birthday. Again, happy 70th birthday, Ma. Always know that we truly love and care for you. God bless. And I love you, Mama Lola Namo. From all of your children, in-laws, and mga apo. Lipayon mi nga mi kuano mi abot sa mga si Team Takatuloy. Naliwala sa mga experience niya. Salamat sa Ginoo tungod kay nalaygon yun na nakainahan mi sa mong inahan nga din mapinanggaon. May nampuon pagyudalan ka namo. Sa mi nga din produkto niya sa mga katubagan sa mga pag-apo. Happy birthday, Mama. Mahal ka namo. Happy birthday sa akong mama no, sa yung 70 katuig, bisan masakiton siya. Tapos sa una, panahon, taas-taas yun siya kinabuhi kay masakiton niya. Hindi siya ka hospital, wala joy. Wala dyan may ka ng anak ba? Manang grasyan nyo siya sa ginuto sa kayo. Bisan sa kamagka. Say, dili kumaing bata ba? Pero palanggan ako mama kay. Happy birthday, Salamat, thank you. Happy birthday. Okay. Thank you. Okay, happy birthday, Mother Earth. Wish na mo nga taas pa dyan nga kinabuhi no kay masakit yun yung mama. So, ito gusto na lang malipay siya. Siya 70th birthday. Okay. Di man halata nga na yung sakit. Ugani. Magbastog tayo. Mag-isa pa. Iayos ako ni Lord. Sige, so ikaw ma, unsa may mensahe nimo sa imuhang mga pamilya, dinas mong mga anak ug apo? Dako kayong pasalamat na ako sa akong mga anak kay sila supportive yun kaayo na ako bisag ingon ani lang ko pero sila maayo yun kanang halangga yun ko nila nakit-an yun na ako na sila kanang dako yun sila kanang kalabutan nga din naambot pa ko rong 70 years bisan kanunay yun kong pedoktor sila mo kuan yun doktoron yung pinilabisan ka lang dito. Sa akong feeling, din naging kumabuhi. Pero tungod sa grasya ni Lord, uban sa akong mga anak nga, naghatag yun ka na akong kalipay. Like yun ko ang tinuuna, nakaabot pag yun ko karoon. Salamat yun kayo sa akong anak. Binasab ni Archie nga din. Madalaani kayo. Wala pong kong mag-expect. Kanya, murag nahadlok ko na ako unsa ka. Murag ko, nahadlok ko maani diriban. Kay tuyo sa puaw. Ingon man yan na ay kuhan sa imo ma. Medyo train ako. Ilang murag nahadlok ko ba? Unsa man ni? Nadlo ka sa puting aban? Sa kidnapon. Salamat po ninyo ha sa pag anin yun yun diri. Nya, ora to? Ora. Salamat po kay ni Lord. Okay, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola ang Bigos Flower Shop lang doola